Gusto ka ba makasiguro nga padulong ka sa langit? Kanang dawaton ka sa Ginoo, dili ka niya isalikway? Ang imong pagabuhaton mao lamang kini. Magpakiluoy ka sa Ginoo nga kinasing-kasing gayud. Nagka-remember ka mo ni adtong tawong kawatan nga naa sa krus. Nagpakiluoy lamang siya sa Dios sa kinasing-kasing gayud. Naingon siya, dili angayan nga kining tawhana ilansang kay wala siya sala apan kita makasasala. Ingon din ang tao, Ginoo, kung moadto ka sa imong harian, hinumdumiin taon ako. Kabalumon siya giingon ni Kristo, sapagkat tinuod karong adlaw, uban ikaw sa akong paraiso. Nagpakiluoy lamang siya. Hinumdumiin taon ako, Ginoo. Ug ang Ginoo naluoy kaniya. Nakita sa Dios ang dako nga pagsalig niya. Iyang repentance nakita sa Ginoo. Nagpaubos siya. Nakita sa Ginoo. Busa siya giluwas ni Kristo Jesus. Uban siya sa paraiso.